ay hapon-hapon kanatong tanan. Ani orasa padayon ang ato ang pagsimba sa ato ang maluluyon, may gugmaon nga Dios o atong apihan ato ang mga Biblia sa atong gibasa ng buntag sa Hebrehanon kapitulo 5 versikulo 1 hangtod sa versikulo 10. Hebrews chapter 5 verse 1 to 10. Kung nana atong basahon, kaya matag usa ka labang pari nga pinili gikan sa mga tao, itudlo alang sa mga tao diha sa mga butang nga may kalabutan ngadto sa Dios aron sa paghalad o mga gasa o mga sakripisyo alang sa mga sala. O kining maong labaw pare ana maluluy-on uban sa mga walay kasinatian o sa mga nahisalaag. Pero siya usab sa iyang kaugalingon giatutan sa kaluyahon. O tungod diini siya usab obligado sa paghalad og mga sakripisyo alang sa mga sala sa mga katawhan o alang usab sa iyang kaugalingon. O walay bisan usa nga magapasidungog sa iyang kaugalingon apan hinuon igo ra nga mudawat niini sa diha nga siya pagkatawgon binaagi sa Dios sama kang Aaron. Busa mao man usab si Kristo wala magaimaya o magapasidungog sa iyang kaugalingon diha sa iyang pagkahimong labaw pare. Apan siya nga kinsa miingon ngadto kaniya, ikaw mao ang akong anak, karong adlaw ako magapakataw kanimo o ako mahimo nimong amahan. Ingon sa iya usab nga isulti sa ubang pasahe, ikaw pare hangtod sa kanturan sumala sa laray ni Melchizedek. Diha sa mga adlaw sa iyang pagkatao siya halad sa mga pag-ampo o pagpangamuyo uban sa mapusog ng mga pagtuaw o mga luha ngadto sa usa na makahimo sa pagluwas kaniya gikan sa kamatayon o siya gidungog tungod sa iyang pagtahod o bisan siya usa ka anak siya nakakat-on sa pagsugod gikan sa iyang pagtahod gikan sa mga buta nga diin iyang giantos. Versikulo 9. O sa nahimo ka kining hingpit, siya nahimo ngadto sa tanan. Niadtong kinsa nagmasinugtanon kaniya nga tinubdan sa walay katapusang kaluwasan. Ingon nga siya gitudlo pinaagi sa Dios, ingon nga labawng pare sumala sa laray ni Melchizedek. May tatabang sa ato ang Ginoo ni na kapunon sa ato padayon ng pagkasimba niya magkamputan. Yan na pud mi langitno ng mga amahan sa among pagsimba di kanimo. Wag yoy lugar kami wala na minahanglan kanimo. Yan na pud mi mga tabang ilabi na padayon mi sa pagtuon sa mga kamatuoran isulti din sa balaan ng kasulatan. Kinahanglan kay namo ang iya sa balang espiritu tabang ikaniya dili na sa lumalagan bisan po sa mga katawhan na maminaw ni kakapunon karon alang sa pagkaon sa mga kalag. O Dios ilagi namo ang kaugalingon na wa gid mi mahimo sa amo ang pagsimba nimo kun di nimo ubanan. Mao nga nanginahanglan mi karon sa imong panabang. O nga uta ang imong pulong amo gyud ampo nga imo ning ipahiluna sa mga kasing-kasing o nga mao ning mulikpo namo sa among lahutay sa pag-alaga niya kanimo. O Dios ikaw ra gyud ang paglaom na bisan pa man ini nga mong buhaton karon na pagsimba nga kini makapahimuot diha sa mga tubangan. Ubadayon minaghangyo nga imo miningbyuhan karon sa bililong dugo ni Ginoong Hesus nga iyang giula dito sa krus sa Kalbaryo nga mao ra gyud paglaom sa mga makasasala nga mahimong mabayran ang silot sa kamatayon tungod sa sala. Mga malaumon mi nga nining apuna karon imong ingkutlion samtang kami magatuon padayon sa imong balaan ng mga pulo. O Dios among isalig kining amo ang padayon pagsimba di alamang sa ngalan sa imong putong anak nga mao si Ginoong Hesus. Amen. Padayon ta sa tuang pagtuon may tungod sa tuang hinisgutan, tuang hisgutan, ang may tungod sa
pagkalabaw pari ni Ginoong Jesus. So dato nakita ganang buntag nga ining maong pagtuon tanaw ta og tulo ka mga uluhan may tungod sa pagkalabaw pari ni Ginoong Jesus. Una ganina atong tan-aw ang pagkatinuod yun sa pagkapari ni Jesus. Dahil ang ikaduha nga atong isugdan atong padayonon ni nakapunod karon ang function, ang kahimuan sa pagkapari ni Jesus. Dahil ang ikatulo, ang insaktong response nanha sa pagkapari ni Jesus. So, datong nakita kay ng buntag, binase sa mga teksto na atong ibasa, na si Jesus, usa gayud ka Pangulong Pari, nga atong ilantaw ang daghan kaayong mga kontrast gikan sa Old Testament, na katong sa Old Testament ng mga kaparian, dili to siya parihak kang Ginoong Jesus. Si Ginoong Jesus lahi kung itandit adto kanila kay sila ilisdan man nga mga pari apan si Ginoong Jesus dili na siya mailisdan tungod kay siya binanhawan sa Dios o nagapadayon sa pagkubot sa pagkapari hangtod sa kanturan gani tuwa na siya karon sa tuo samahan nagapadayon sa pagpangalagad sa Pinoy-anan nga langit nun. O katong gitan-aw minabuntag ang ikaduha ang may tungod sa function, mga kagamitan, kahimuan sa pagkalabaw pare. O gani doon na siya tulo ka mga functions. O nining hapuna atong padayonon ang atong agi sugdan ganina na una nga kagamitan sa pagkalabaw pare ni Jesus. Unsa man di ay ang gamit niini una atong gilantaw ganina nga ang iyang pagkalabaw pare luna ni siya function nga mao ang pagsakripisyo ni Jesus. Unsa may ipasabot sa pagsakripisyo, paghalad niya tungod kay ang mga tao natagak sa sala, nahulog sa sala, sumasa atong pakita ganina gikan sa pulong sa Ginoo nga ang tao makasasala yun walay matarong aning kalimutana ang tanan apektaran sa sala ug atong gilantaw na ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug ang tanan nga mga tao pulos silutanan sa sala. Apan ang Dios nga luoy sa mga makasasala naga-provide siya og manluluwas nga mausi Ginoong Jesus nga gitudlo ingon nga pare ug nasayta kanina atong ibasa ang mga teksto nga ang pare mauna siya sa Old Covenant sila maoy muhalad niadtong mga tao nga naay makasala muhalad sila mukuha sila mga mananap na mao ilang gamiton sa paghalad alang niadtong mga nakasala nga mga tao ug ilahang ihawon ang mananap o ang dugo ilang isapling aron na maong tao mahimong malimpyo. Apan dinhi sa Old Covenant, New Covenant ato makita nga ang kaugalingon mismo ni Ginoong Jesus mao iyang gihalad ingon nga labaw pare lahi sa unsay gihimo sa mga pare sa Old Covenant kay sila sa ilang paghalad dili man mismo ang ilang kaugalingon mo ihalad kun dili mugamit sila og mga mananap na mao ilahang ihawon aron kadtong nakasala nga mga tao sa ilang panahon mahimong malimpyo at ubangan sa Dios. Apan si Ginoong Jesus gitan-aw bilato ang mga kontrast ani kanina lahi siya tungod kay mismo ang iyang kaugalingon mao iyang gihalad. Ug gani atong basahon ang katapusan atong gibasa kanina nga teksto kanina buntag sa Hebreano 9 bersikulo 11 hangtod sa 15 para makakonekta sa unsay atong gibiyahan ganina buntag. Hebrehanon kapitulo 9 11 hangtod sa 15. Kung nana atong basahon, apan sa diha nga si Kristo gipadayag ingon nga labaw pare sa mga maayong butang nga magapangabot siya misulod pinaagi sa labi pang dako ug labi pang hingpit nga tabernakulo o puloy-anan nga dili hinimo uban sa mga kamot nga sa ato ba dili niining
kabuhatan karon. O dili pinaagi sa dugo sa mga kanding o sa mga natimbaka. O dili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo, misulod sa balaang dapit, sa makausa alang sa tanan, sa pagkapot, sa walay katapusang katupsanan. Kay kun ang dugo sa mga kanding o sa mga turong baka o ang mga agim sa baying baka nga gikasaplik ni adtong kinsa mga nahugawan nga mga tao nakapabalaan man gani ini alang sa paglimpyo sa unon unsa pataha kalabaw gayon ang nahimo sa dugo ni Kristo nga kinsa pinaagi sa walay katapusang espiritu mihalad sa iyang kaugalingon nga walay buling ngadto sa Dios sa paghinlo sa inyong konsensya gikan sa mga patayng binuhatan aron kamo moalagad sa bukid nga Dios. Kay kining maong katarungan siya mao ang tigpataliwala sa bagong pakigsaan. Og sanglit kay ang kamatayon na hitabo man alang sa katubsanan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa unang pakigsaan nga katong kinsa gitawag usab na ining maong katubsanan makadawat gayon sa gisaad nga walay katapusang panunlundon. So ipakita din ang pagkasentro mo nitong ideyaan nga buntag sa trabaho ni Kristo. Unsa may ang trabaho ingon nga pare, ingon nga labaw pare nga mao ang sentro sa iyang trabaho nga mao ang iyang dugo o ang dugo niya makatubos o kinigibuhat ni Jesus ang iyang pagtubos pinaagi siya nga dugo gibuhat niya kasara makausara sa diha nga siya namatay dito sa krus sa Kalbaryo tungod kini sa bayad sa sala sa mga makasasala. Ug mao na di nato kalimutan nga kining maong trabaho dili ni pareho, balik ko na po, dili siya pareha sa mga pare sa daang pakigsaan, Old Covenant. Kay kining maong sakripisyo sa iyang kaugalingon alang sa sala, trabaho kini nga si Kristo dili na magsigi pa og balik-balik sige putro og himo niini. Ingon sa gibuhat sa mga pare sa daang pakigsaan. Kay kini iya man gihimo sa makausa lamang dito sa krus sa Kalbaryo o ang mga ganti niini iyang gidala ngadto sa langitnong tabernakulo. So karon mo ta sa teksto nga wala ko mabasa ganang buntag. Atong basahon ang Hebrehanon kapitulo 10 Hebrehanon kapitulo 10, versikulo 1 hangtod sa 14. Nawat ko nga i-alert niyo yung mga Bible kay kini ato aron magbasa gyud ta permente sa pulong sa Ginoo kay mao man ni atong basihanan. Dili man gyud ta magpagsigig pandakop kun sa mga eksperyensya, mga una-una atong focus ang pulong sa Ginoo. Mao na ni panahon na ron nga mag-ampo kita sa Ginoo nga di ta bulingan og sigig basa. Kay nasayod ko nga kung kita Christian, sige na kita gabasa sa Bible, nga kung mao na ato ang basahan mo yung muratag nga ready na nato ani kita suman. So man ang basahon nato ni kanang Hebrehanon kapitulo 10, 1 hangtod sa 14 ni mulukso ta sa bersikulo 18 para magkuha gid nato ang pagkamahinungdanon sa function sa pagkalabang pare ni Jesus. Na diin sa iyang pagkalabang pare, siya mihalad sa iyang kaugalingon. Ug dinhi niini gitande sa magsusulat ang gihimo sa Old Covenant dayon sa New Covenant sa nabuhat ni Kristo para masabtan gyud kung unsa kadako og nahimo si Kristo kay sa unsay gihimo sa mga pare sa Old Covenant. So mo ni atong basahon. Kay ang balaod sanglit kini anino man lamang sa mga maayong butang nga umaabot. O dili yun maoy pinakapurma sa maong mga butang. Dili kini makahimo pinaagi sa maurang mga sakripisyo nga kanunay gihalad sa matag tuig sa paghimo nga hingpit ni adtong
muduol. Versikulo 2. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati pangasad-an gihapon o wala na untay mga paghalad nga himuon. Kung dili pa gihunong na unta sa laing mo sa Bisaya ang pagpanghalad niini, kung ang mga magsisimba na hinlo pa sa makausa o sa dayon, dili na unta sila matod ba ni aning ubara mubati pa sa ilang mga sala. Versikulo 3. Apan diha sa maong sakripisyo anaa ang tigpahinumdom sa mga sala matag tuig. Dahil versikulo 4, kay dili gayud mahimo sa dugo sa mga turong baka o sa mga kanding pinaagi sa paghalad nini ang pagkuha sa mga sala. Versikulo 5, busa sa diha nga siya si Kristo miabot dinhi sa kalibutan, siya miingon. Siya may gisulti, ang mga sakripisyo o ang mga halad ikaw wala nagtinuha. Apan ikaw nag-andam kanako og lawas diha sa tibuok nga mga halad sinunog o mga pagsakripisyo alang sa sala ikaw walay kahimuon. Unya ako miingon, tan-awa ako mianhi sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios. Versikulo 8, human siya makasulti sa ibabaw siya misulti. Ikaw wala magtinuha ni may kahimuot sa mga halad inihaw o sa mga gasa, sa mga halad na sinunog o sa mga halad alang sa sala. Kini ginahalad tuman sa balaod. Dahil versikulo 9, unya siya mingon, tan-awa ako, ibalik na po niya. Tan-awa ako, mianhi sa pagbuhat sa imong kabubuton. Siya may tangtang sa permiro aron matukod ang ikaduha. Versikulo 10, pinaagi niini kita pagabalaanon, pinaagi sa paghalad sa lawas ni Jesucristo. Kapila sa makausa alang sa tanan. Versikulo 11, ang matag usa ka pare anaan na nagbarog sa matag adlaw sa pagpangalagad, sa pagbalik-balik, sa paghimo, sa makurang mga pagsakripisyo nga dili makawabtang sa mga sala. Apan, tawa ang kontras sa versikulo 12, apan siya, si Kristo, sa human makahalad sa usa ka sakripisyo alang sa sala, alang sa tanang kapanahunan, milingkod sa tuo nga kamot sa Dios. Versikulo 13, nga nagulat gikan ni adtong panahona sa unahan hangtod na ang iyang mga kaaway pagkahimuon nga tumbanan sa iyang mga tiil. Versikulo 14, kay pinaagi sa usa lamang kapaghalad iyang gihingpit, i-perfect niya alang sa tanang kapanahunan kadtong ikinsa gibalaan na. Ayon, lukso ta versikulo 18, kay sa diha nga mapasaylo na kini, wala na usab kinahanglan ang halad tungod sa sala. So, klaro kayo sa atong gibasa kung unsa ka hingpit, perfect ang gihimo kapag halad ni Jesus. Ang sa Old Covenant, sige balik-balik, balik nasan. Pero ang Ginoong Jesus, permit kung gibalik-balik, kasara gyud. Wala na daghan pa ang paghalad. So, mo ni atong nabantayan sa atong gibasa. Pero ang pangutana mao ni, nganuman na ang sadaang pakigsaan, Old Covenant, nga mga pagsakripisyo, gisige man nila balik-balik yun. Tuig-tuig. Mano atong tanawon. Nanong sige magbalik-balik, mano yung katarungan. Tungod kay kini, katong ilang gibuhat, igo lamang kadto nga nagaserbisyo sa pagpahinumdom sa mga katawhan sa Dios nga ang daang pakigsaan nga mga pagsakripisyo dili kadto makawagtang gyud sa mga sala.
Ano man, kay kining maong mga pagsakripisyo, balikon ako, nag-serve naman kini diha sa pagtudlo sa mga katawhan sa reality, sa realidad. Unsa man nga realidad, sa mas labi pang maayo nga sakripisyo. Nga unsa man nga pagkamaayo kini, nga mas epektibo kini kay ngano man kay mauman gyud ni ang perfect nga makabayad alang sa sala, sa di na pag-utro-utro. Pag mabayran na ang sala ani, kas aragyod, dili na daghan, dili pa rin sa Old Covenant. Sige, balik-balik, ganang kayong mga talas ng mga hayop. Pero kini, ang Ginoong Hesus, epektibo yun ni, nga naman, kas ara niya, bayran ang sala. O kining maong sakripisyo, mao ang sakripisyo na gihalad ni Kristo, aaman ni gihalad, dito sa cross sa Kalbaryo. Kapila, importante kini, ibalik-balik sa atong gibasa, kapila, sa makausap alang sa tanan ng kapanahunan. So, dili, magsige siya, balik-balik, sige, pakamatay dito sa cross. So, okay na, tingala, tanganong, ang todo, na pa may mga picture, kunuhay, di man ginamao, sige lang gyapon o bitay, si Ginoong Hesus na unta, pila, dugay naman kayo na siya, nuwa na diha. Kita na to ang limbong mga kahigalaan. Di na pwede nga di siya munaog diha. Ang uban ng gupuno, simbolo na, pero di na siya pwede nga, kung i-picture mga lingag, sige, dugay naman kayo siya, nabanhaw. So, muna, kas-ara yun siya, muna, ibalik-balik yun sa writer sa Hebreano sa atong gibasa sa chapter 10. So, muna nga, ilalong sa New Covenant, wala na bisan unsa pagyod nga himuon nga pagsakripisyo alang sa sala. Pero subo lagi ini ka April, kita ginako bisan aning naay COVID, naagi mo hapak sa kasada, magpabunal-bunal sa likod, kay what gyud nasayod nga wa na maghihimuon pa nga mga sakripisyo nga himuon nato karon. Kay kas-ara na gihimo ni Kristo. Gawas kon na ata natunong sa Old Covenant, kay magsigig yun to, kay wapamantong gianinuan. Pero kita kay nahuman naman na. So muna ang gisulti sa pulong sa Ginoo. Pero tan-up, no? Mao ni atong makita. Pero man nga makita gid po nato nga naa gyud mga nahimong gitawag og nabutaan sa unsa gyud itudlo sa pulong sa Dios. Og sila nahimong dili mo tuo sa unsa no gisulti sa Biblia. Kay mauno ang ilahang tuuhan, unsa gisulti sa tao. Kay maingon, man gyud nga aw, unsa among pakamat-an, mao po'y among pakamatyan. Pero sayop man na. Ano man to, kung mao na argumento kung ang imuhang ginikanan tulisan, di pakamatay kung kagtulisan. So ato makita na mas mutuo ang tao kaysa gisulti sa pulong sa Dios dinhi sa Biblia. O bigyo kay hangtod karon mao ra gyud gyapon ni tradisyon na. Sige lang gyapon una-una nga ini ka Abril namatay na po si Kristo, talat mga tabigrak kung sa kanay buhaton, magpuasa panigin na mao giningon sa pulong sa Ginoo. Dili. Sumasa tong gibasa, perminti gyud gibalik-balik kas-ara. Ang gihimo ni Kristo. So mao na nga hangtod karon sila naa paghihapoy gitawag og mga pare nga maoy mo ministeryo pagsigig balik-balik sa pagpakamatay ni Kristo alang sa ilang mga sala ug kana di na maoy gisulti sa pulong sa Ginoo. So muna ang una nga function sa pagkalabawang pare ni Ginoong Hesus na siya mismo sa iyang pagkalabawang pare mao ang mihalad sa iyang kaugalingon sa pagbayad sa mga kasalanan sa mga katawhan. Kay ang gi-require sa Ginoo na ibayad sa sala dili maayong mga binuhatan. Ang iyahag yung gusto na ibayad sa sala sumala sa Roma 6:23 unsa man ang bayad sa sala mao ang kamatayon. So busa matagbaw lamang ang kapungot sa Dios
kon ang maong sala bayran o kamatayon. Unya ang iyahapong standard sa mupakamatay sa maong nga maoy bayad sa maong sala kadto yung perfect. O walay bisan usa din sa kalibutan nga perfect. O na hinungdan nga ang Dios na luoy ra gyud nato. Siya ra po'y mo provide kabalo siya nga kung kuhaon dili sa kalibutan ang mupakamatay bayad sa sala sa mga makasala wala gyud makita. Apan ang Dios sa iyang di nato masupod na kaluoy yang ipadala pagyud unsa ang bugtong pagyud niya nga anak. Kay mao ra may perfect, wa makasala aron matagbo ang iyang kapungot sa atong mga sala. Kay di gyud siya mudawat bisan unsa pay atong ibayad. Dili gyud na pwede nga atong mga binuhatan kay mao ra gyapon na nasagulan gyapon nagdaotan, nasagulan ra gyapon nagsala. Ang gusto na ibayad kamatayon yun. Nga ang mamatay kadto yung perfect o nang gitun-an gyud nato, nakita nato ang kinabuhi ni Ginoong Hesus, perfect siya. Wa gyud sala subusa, sibok siya nga maoy atong man luluwas. So man pagkadakop gamit sa pagka labang pare ni Ginoong Hesus kay siya mismo maoy mihalad sa iyang kaugalingon. Karon mayroon ta sa ikaduha. Ikaduha nga function kagamitan sa pagkapare ni Hesus. Ang ikaduha mao ang iyang pagpangalyupo kining intercession. Kay ingon nga siya si Hesus mao ang labang pare. Kakita ang tigbasa sa Old Testament, nakita gyud sa function sa mga pare dito. So ang atong hisgutan, ingon nga siya mao ang labang pare nan unsa may trabaho. Nan maoy iyang trabaho ang pagpadayon sa pagpangalyupo ngadto sa Dios. Niadtong tanan na kinsa maoy iyang isakripisyuhan didto sa cross sa Kalbaryo. Iya ginanggi amuma kadtong tanan nga iyang gipakamatyan dito sa cross sa Kalbaryo, wa gyud to niya pasadti. Kadto silang tanan, iya gyud tong giatiman kanunay pinaagi sa makanunayon nga pagpangalyupo ngadto sa Dios. So, tanaw na to ang sulat sa Hebrehanon gyapon chapter 7. Hebrehanon kapitulo 7 versikulo 23 hangtod sa versikulo 25. Ni nung mga Biblia, makita nato din. Hebrehanon kapitulo 7 23 hangtod sa 25. Matod pa din ang nahiunang mga pare, i-explain sa writer, dili usara daghan. Nganong daghan man? Kay dili man sila mulungtad hangtod. Dili man sila mulungtad sa katungdanan kay ngano man tungod sa kamatayon, kay mamatay man. Versikulo 24. Tanawa ang pagtandi. Apan si Jesus, ingon din sa laing bahin tungod kay siya, nagapadayon man hangtod sa kahangturan anaa siya. Mo ni gisulti dili, nagahupot sa iyang pagkapari sa makanunayon. So dili ingon magundang-undang. So dayon bersikulo 25, usaw na to. Busa ingon din siya makahimo usab sa pagluwas hangtod sa kahangturan ni adtong kinsa moduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Sanglit ingon din siya kanunay mang saman buhi aron sa paghimo o pagpangamuyo alang kanila. So klaro kayo, the former pressed on the one hand existed in greater numbers because they were prevented by death from continuing. But Jesus, on the other hand, because he continues forever, holds his priesthood permanently. Therefore, he is able also to save to igra forever. Those who draw near to God through Him. So di ka pwede mo doon sa Ginoo siya. Pinaagi yun niya. Since He always
lives to make intercession for them. Lato makita yun. Tanaw na to, ang pagkontra sa writer sa Hebrewanon, matanaw yun na to nga ilalom sa daang pakigsaad, dili lamang nga maoy usa ka trabaho sa usa ka pare ang paghalad alang sa mga sala sa mga katawan, dili na maoy ilahang papel, ilahang trabaho. Kung dili usab unsa man maupod ang pagpangalyupo alang ni adtong kinsa gihimuan sa pagsakripisyo. Kung atong makita ang mga pare sa Old Testament, sila kung dunay makasala, mukuha na mga hayop, pag human nila halad adto, pag-asundo, mga liyupo pud sila. Ila pong iampo tong ilahang halaran, sakripisyohan. O mauman usab kini. So wala gyud kalainan. Ang trabaho ni Jesus. Asa man siya nagtatrabaho karon? Dito sa langit. Ito naman siya sa langit. Siya anaa karon sa kanunay. Wa siya nagtinapulan nito, di pareha na to kung maayong ginhawa, pangyod, pahulay yun. Apan si Ginoong Hesus ron, perti kay daghan ang mga linuwas. So daghan kay siya i-pray. Daghan kay siya panayupuan. So siya karon dito sa langit, naa siya kanunay, nagkinabuhi sa pagpangalyupo. Alang ni atong kinsa, anaa, ipaduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Mo na nakita, gisultihan gyud sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma, diyan nato ang Roma. Roma kapitulo 8, versikulo 33 hangtod sa 34. Roma kapitulo 8, 33 hangtod sa 34. Mo ni ang gisulti dinhi. Nindot kayo ang kwan kaning pagdasig sa mga Kristohanon. Ingon dinhi, kinsa ba ang mapasakad sumbong batok sa mga pinili sa Dios? Ang Dios mismo mao ang usa nga nagamatarong. Dayon, versikulo 34. Kinsa man ang usa nga mapakanaog og hukom sa silot? Ingon dinhi, si Kristo Jesus, siya mao ang namatay. Oo, ang nabanhaw ikan sa mga patay. Ang anaa karon aha naman siya sa tuo nga kabot sa Dios nga kinsa usab anaa tawa nagapangamoyo alang ka nato. Mo nang klaro kayo ang mga pangutana din nga wala gyud kinsa man wala gyud kay ngano man protektado ang mga linuwas. Klaro din nga ang mga linuwas din mo'y namatay, si Kristo mo'y namatay, nga di lang siya namatay, di lang siya kahalad, nangamuyo pagyud. Kita na to, mga kaigsuunan, grabe kay proteksyon ang iyang mga linuwas. Dili mabasta-basta lang. O nang iklaro din kinsa ba ang upasakag sumbong batok sa mga pinili sa Dios? Ang Dios mismo mao ang nagmatarong. Kinsa man ang usa ka mokanaw pugupong sa silot? Si Kristo, Jesus mao ang namatay. Siya mo'y nasilutan. Sa angay unta sa mga makasasala. Siya mo'y namatay dito sa krus sa Kalbaryo aron mabayran ang atong mga kasalanan. So kinsa man? Wala. So klaro kayo mga kaigsuunan. Klaro kayo nga makita nato ning pulong dinhi nga intercede. Pagpangabuyo. Kini mao usa ka gitawag og aktibo. Wala nagpundo, active, nagalihok karon ug mao ni ang trabaho ni Ginoong Hesus, ang iyang padayon nagibuhat didto sa langit. Wa siya nagtinapol karon. Nagapadayon siya intercede, nagapadayon siya pagpangamuyo anato nga mga hingpit, mga badlungon pa. Siya kanunay nagamuyok nato, nakita mo uswag diya sa kaluwasan nga iyang gihatag kanato. Umao kini ang naghatag og perfect nga kasiguruhan, final nga kaluwasan sa mga katawhan sa Dios, nga ang mga katawhan sa Dios mahimo gayod nga moabot
sa walay katapusan kinabuhi, human ining kinabuhi karon. Kay kon wala ang trabaho ni Jesus sa pagpangamuyo, di kita kalahutay mga kaigsunan. Mao na ngano, nga di gyud nato ipadaplin ning pagwali mahitungod sa pagkapari ni Jesus. Kay kon wala ni nga magsumo-sumo ta unsa nang po ni kasay man gud kay man-centered eta murag ato ara gyud permenting ganahan ayaw. Di nato kalimtan ang gospel. Kada adlaw ni gikinahanglan nato. Ngano man mo ni naghatag nato kusog ngano makalahutay ta kay kon wala ning pagpangamuyo ni Ginoong Hesus sa iyang pagkagamitan sa iyang pagkalabang pare wa kita dugay ra tanging undan ron. O gani na example ani tanaw nato. Natukma gyud. Di gyud ingo musami. Haom gyud. O unsa man ang example ang pagpangamuyo ni Ginoong Hesus alang kang Pedro i-record gyud sa pulong sa Ginoo para makita pud nato ingon nga mga Kristohanon. Tanaw nato ang Lucas kapitulo 22, 32 hangtod sa 31 hangtod sa 32. Luke chapter 22 verse 31 to 32. Kita nato dinhi ang function sa pagkalabang pare ni Ginoong Hesus nga mao ang pagpangamuyo. So Luke chapter 22 verse 31 to 32 akong basahon. Ato na yung kanina, meditation galang buntag ni Brad Ian. Ingon din Simon, Simon, tanawa, si Satanas nagtinguha nga pagatugutan siya sa pag-alig-ig o pagtahok, alig-ig, pagtayok kaninyo sama sa trigo. So murabag nailigo, naitrigo diya, ganahan kayo si Satanas nga ang mga Kristohanon alig-igon, anaon, uyog-uyogon. And versikulo 32. Apan ako, kanawa, nangamuyog, nag-ampo alang kanimo Pedro, nga ang imong pagtuo, na unta, ingon din dili mapakyas, nga unta, dili muhunong, nga unta, dili mamatay, o sa diha nga ikaw, mahibalik na pag-usab mao pud ang iya nga kon ma-restore na kanako sa imong pagkapalpak kay palpak man gyud ka Pedro kung ani akong pagampo o sa diha nga mabalik ka mao gid iya akong lasing mao pud na sa tuwa sa panahon nga i-restore ko sa Ginoo di ta magtanga ingon diha unsa man liguna ang imong mga kaigsuonan di ra pud ka magkumport-kumport ra imo human ka giayo sa Ginoo human ka gi-restore and magpuyo ra ka dili ko na kay ang tambag ni Ginoo sa pattern man ni nato Pedro ako ipabalik yung pagtuo pero naay usa ka duty nimo liguna pod ang imong mga kaigsuonan basa na po sa New American Standard Bible Simon behold Satan has demanded tanaw na to na sa Greek na or desire tinguha sa permission to sift you like wheat, dayon, tanawa, verse 32. But I have prayed for you, that your faith may not fail or cease or die. Tanawa na sa Greek. And you, when once you have turned again, strengthen your brothers. Mao po na, sa panahon, mag-pray ta, Ginoo, ipasigulit ko, lasika ko, hindi na ito kalimutan po ng pagdasig sa uban. So muna nga, kung si Jesus, wala pa nag-ampok ang Pedro sa may epekto, siya mo unong gayon sa iyang pag-alaga, sa iyang pagtuo. O gani, mamatay yun ang iyang pagtuo. O ang iyang pagtuo, kini sa ingpit, mawagtang mahalaw kayo. Apan, tungod sa pagpangaliupo, tanawa, o pag-ampo ni Jesus, taon sa man, ang pagtuo ni Pedro, na preservar o naampingan ang pagtuo ni Pedro gikan sa hingpit nga pagkatagak o pagkamatay. O kini, tinuod usab, dinhi kanatong tanan nga matag-usa nga naminaw, dinig maong mensahe. Diha kang Kristo. Nga kung wa pa si Kristo ron,
nagapadayon sa pagpangalyupok dito sa tukos amahan, wala na punta karon. Daghang mga higayon nga aksyon na tagkaluya, di ba? Klaro na, mga kaigsunan, klaro. Pero nga nung survive ta, kana tungod sa pag-ampo ni Ginoong Hesus. No na nga, kana iyang pagkalabong pare, di na pwede lang piyong-piyungan na to nga, di na to balik-balikon sa pagkunahuna. Nga naman, dako ay na o gamit alang sa itong paglawatay. Kaya usa sa function sa iyang pagkalabong pare, mauman ang pag-ampo, pag-intercede. Kanaro. Kung mao na nga, di yun pwede. Sa ako nang ingon ninyo, nakalimtan lang nato. Kaya sa akin mo ano ko, kabalo na ko na, nga si Jesus, namatay, inyo yun, di na nato yung mga pumon. Di na nato kalimtan na. Di na pwede na ito piyong-piyungan ng kalimtan, o dili baka ipadapli na lang kini diha sa mga pagtudlo o mga pagwali, dili gayod na pwede mga kaigsunan. Nga naman, tungod kay kung wala kining maong trabaho ni Ginoong Hesus, dili dayon kita makaamping sa atong pagtuo, dili ug dili gayon. Ug moabot gyud na kun wala ning maong pagpangalyupo ni Ginoong Hesus, ingon nga mauni ang function sa iyang pagkalabang pare na mahitabo gayon ang atong pagtuo, mahimo gayon nga kining mamatay. Mamatay gyud mga kaigsunan. Subusa, dili nato kalimtan na kining maong pagpangalyupo ni Ginoong Hesus. Kanunay gayud kini nga epektibo, nga makapreserba, nga makapaamping sa atong pagtuo, nga aron dili kini mahimo nga mamatay o muno. Mao na hinungdan sa uban, ngano nang muno man ang uban, kay wala naman usalig, wala naman nagsigig meditate. Sa pagkalabang pare ni Ginoong Hesus, nagsalik naman sa iyang kaugalingon. Wala naman siya mituaw. Wala naman siya ming salig ni Ginoong Hesus. Subusa, kung undangan ka ni Ginoong Hesus, makagil ka. Undan ka sa iyong pagtuo. Pansalamat, nakaroon ni apata. Muna ato gipperminting pamalandungan kada adlaw ang trabaho ni Ginoong Hesus. Sila pinagkakang pagkalabang pare. So arita sa ikatulo nga function sa pagkalabang pare ni Ginoong Hesus. Ikatulo nga function o kagamitan sa pagkalabang pare ni Hesus, mao ang iyang pagtabang sa mga katawhan sa Dios, helping God's people. Kaingon nga siya pare, o na ang prinsipula ni siya may anhi aron sa pagtabang. Niadtong kinsa asaman ana aginat tintal o ginasulayan kay maugayon kini ang trabaho usab sa usa ka pare ang pagtabang. So kita nato, no? Dili lang muhalad ang pare, dili lang mga liupo ang pare, kundi usab mo tabang. Manang kita, istoryahan kita, sultihan ta sa sulat sa Hebrehanon. Chapter 2, patihan na ito atong mga Biblia, Hebrehanon Kapitulo 2, 17 hangtod sa 18. Una nga, pirti ka na kung gamit kining maong pagkalabang parit ni Ginoong Hesus. Hebrehanon Kapitulo 2, 17 hangtod sa 18 atong masaron. Busa siya, si Jesus, nahimong, naunsa man siya, nahimong naisama sa iyang mga kaigsuunan. Diha sa tanang mga butang, wagay butang nga wa siya naisama, no? Diha sa tanang mga butang, ano man, nga may sama man gid siya, nga aron siya mahimong magbaluluyon. O, unsa pa gyud, matinud-anong labang pare, diha sa mga butang, na may kalabutan ngadto sa Dios. Sa paghimog, usa gini ang trabaho niya, sa paghimog pagpapuy-puy o pagpawala sa kasuko alang sa mga sala sa mga katawhan. Dahil versikulo 18, kay maingon na siya sa iyang kaugalingon, ginatintal o ginasulayan, nga diha ni ana siya nagaantos. Ang si Ginoong Hesus,
nakaagigid siya mga pagkantos, nakaagid siya mga pagtintal, nakaagid siya mga pagsulay. O biha niya, nag-explain siya nagaantos. Nan, siya makahimo nga sa pagduol sa pagtabang ni adtong mga insang inatintal o inasulayan. Basahin ako sa New American Standard Bible. Therefore, he had to be made like his brethren in all things. Explain din so that he might become a merciful and faithful high priest in things pertaining to God, to make propitiation sa pagpapuy-puy, pagpawala sa kapungot sa Diyos for the sins of the people. Ngayon, verse 18. For since he himself was tempted or tried in that which he has suffered, he is able to come to the aid of those who are tempted or tried. So, klaro kayo. Di na ito kalimtan. Kining maong kamatutunan. Di yung sa dato kalimtan na ang Diyos, sa man ang Diyos, dili gayod matintal pinaagi sa dautan. Sa may kasulti na to, anak, Santiago, Kapitulo 1, versikulo 13, mo na sulti, James 1:13. Inaot na walay tao nga muingon sa diha nga siya gitintal, ako gitintal sa Dios. Kay ang Dios dili gayod matintal uban sa dautan. Nimo tintal siya ni bisan kinsa nga tao. Sa King James version, let no man say when he is tempted, I am tempted of God. For God cannot be tempted with evil, neither tempted he any man. Muna, ang sulti sa pulong sa Ginoo. Apan, bisan paniini, sa walay pagkundang sa pagka-Diyos. Si Jesus, naunsa man, nahimong tao, na aron sa ingon siya, maunsa, mahimong magmaluluyon, mahimong magmatinud-anon nga labaw pare. O ang kamatukuran nga siya nag-antos sa mga tentasyon, mga pagsulay, kini maoy naghimo kaniya mga kaigsuunan nga siya makaanha usab sa pagduol, sa pagtabang ni adtong kinsa anaa ginagtintal o ginasulayan. Kaingon nga siya pare, maoy iyang trabaho ang pagtabang ni adtong kinsa anaa ginagtintal, ni adtong naa ginasulayan. Sumo na nga matan-aw gyud nato mga kaigsuunan nga si Jesus unsa man siya, sibu gyud nga mubuhat sa maong trabaho nga naman tungod kay siya nasayod man o nahibalo siya sa unsay buot ipasabot sa pagkakitintal, sa unsay buot ipasabot sa pagkakisulayan. Nga naman nga nahibalo siya kay siya man mismo yun nahimo mang tinukod na tao. Muna ang muna ang realidad. Kay mismo si Ginoong Hesus nahimo gyud siyang pure na tao sa walay pagkundang sa iyang pagka-Diyos. Sa unsa siya kadunay? Ug muna nakita sa tinaw gisultihan dinhi sa Hebrehanon kapitulo 4 14 hangtod sa 15 sa iyahang function ingon nga labaw pare. Atong diha atong balaan ng kasulatan sa Hebrehanon kapitulo 4 14 hangtod sa 15 atong basahon. Busa sanglit, tarawa sanglit aduna man itay unsa dakum labaw pare nga kinsa milatas ngadto sa asa kalangitan kinsa man si Jesus ang anak sa Dios. Kinahanglan ang pagdasig sa writer, kinahanglan pangusgan ta pagkupot o sa may pangusgan sa pagkupot pag-ayo ang atong tinuuhan confession. Verse 15,
kay wala kita magbaton o kini ang argumento dire, kay wala kita magbaton og labawng pari nga dili mo simpatiya uban sa atong mga kahuyangon, kaluyahon. Apan usa siya ang kinsang inatintal o ginasulayan diha sa tanang mga butang. Sama ka nato. Pero ang tungoy, inoon, wala siya makasala. Pareha nato, tintalon, hulog sa sala. Pero siya, wala mahulog sa sala. So klaro sa New American Standard Bible, therefore, since we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, ingon dayon, let us hold back fast our confession. For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weaknesses, but one who has been tempted in all things as we are, yet without sin. Ano na uban? Moingon. Yun sa man Jesus sa paghimo, sa pagsimpatiya, nga sa pagtabang ka nato, sa diha nakita gitintal og sulayan, nga siya wala man makasala ni natagak diha sa tentasyon. O na yung umutana sa uban. Hindi sa wala. Nga magkasimpatiya man siya, o man siya tagak sa sala o sa tentasyon. Mga kaigsunan, ang kamatukuran nga si Jesus wala matagak diha sa tentasyon, mao hinuon kana ang nakapahimong kaniya nga angayan kwalipikado diha sa pagtabang ni atong kinsa gitintal o ginasulayan. Nanuman, kay siya wala man gayud ni surrender. Wa man siya man mitugyan bisan kausa na lang diha sa tentasyon. O ipasabot nga siya nasayod sa hingpit o sa pagkapintas sa tentasyon. Kabalo siya na ano wa gyud siya given. Nilahutay gyud siya wa makasala. Dayon dugang pa ang kamatukuran nga siya wala matagak diha sa tentasyon, kini naghimo hinuon kaniya nga eksperto. Hanas pag maantigo diha sa pagbuntog sa tentasyon o pagsulat. Busa, usa gayon siya ka sibo. Haom ang ayan nga mo simpatiya nganha sa pagtabang ni adtong anaa ginatintal o ginasulayan. Busa, unsa may angay natong buhaton nining maong kamatuoran. Sa may angay natong buhaton nining maong mga pulong sa pagkasit. Ngunit, kinahanglan nga kita nga mga Kristohanon, kita nga mga magtotoo, mudangop, mo ni atong trabaho, mudangop lamang kita diha kaniya. Dili ta mangita pauklain nga atong duulon. Ngano man, dili ta mangita paglain nga duulon, kay anaa pa ba di ay lain pa nga mulabaw kang Hesus? Napapailain nga mulabaw ka niya. Kinsa man na si Jesus. Tinaot ko nga sa tanang namati ron, kabalag yung kinsan si Jesus. Kinsa man si Jesus, sumala sa pulong sa Ginoo. Siya, usa ka Diyos, tao. Pure Diyos, pure tao. Mauna si Jesus. So, mauna nga, dili ta magpalimbong sa sayop nga mga pagtulunan nga wala itudlo sa balaan na kasulatan. Nga nag-ingon nga naapay lain natong duulon gawas kang Ginoong Jesus. Tubusa mga kaigalaan, mga kaigsuunan, si Jesus lamang. Mao gini. Si Jesus lamang ang atong duolon o sangpiton sa panahon nga kita maimutang diha sa mga tentasyon o mga pagsulay. Nga naman, kay siya man lamang ang adunay gahom
sa pagpamati o pagtabang kanato. O nganong makadungog man siya kanato o makatabang. Ngano man? Kay siya, o lagi, isa man si Jesus, kay siya usaman ka Dios. O ngano man simpatiya man siya nato, kay siya usaman pod ka tao. Kay siya tinuod man pod na tao. So karon, kinsa pa may pareha kang Jesus? Mungkana po, kinsa pa may pareha niya? Mangita mo sa nang binuhat sa kalibutan, tibuok kalibutan, universo. Kung naabay makatandi kang Ginoong Jesus na Dios tao. Kita na ibalo nga wala yun. Ikaw sa imong konsensya kabalo gyud kang way makahimo ni Ginoong Jesus. Bisan pa yang inahan, bisan pa kinsa na. Nga naman, wa may makalabaw niya kay Dios man siya pure, tao po siya pure. Kinsa may inahan? Blessed na siya, pero di na siya Dios. Tuwa na siya sa langit ron, pero kung sangpit ka na din na siya kadungog nga naman, kung sa may wala niya, ni Maria, kung sa may wala niya, pagka-Diyos. Ayaw pag-ilan sa sayop nga mga, kung sa pagkadungog ni Maria karon, na di man siya Diyos. Apan si Jesus, tuwa sa langit ron, nga nung makadungog man siya nato, kay Diyos man siya. Kung ingon ka na, atuo na, basta ang Mateo, Kapitulo 1, 18 hanggang sa 23. Pamalandungin yun na tanan diya. Naadya ang kapyor na pagka-Diyos ni Kristo. So, versikulo 18 padulong sa 23. Makita ni mo diha kung kinsa si Kristo. Diyos, tao, siya. So, busa, ang amo na ng duulon, maura yun si Jesus. Kay wala nagilain pa nasama kaniya nga musipatiya nato. Walay lain pa masama niya nga tunay gahom nga mutabang ka nato. Ayaw gyud dango pugain. Kung sao man nimo, may magdios na, di man na Dios. Wa ta nag-deny ni Maria nga siya blessed siya, ulahan siya. Tuwa siya sa langit karon. Pero kung ingon ka nga musangpit ka niya, mamaynaw sa nimo limbong na. Ngano sao na dapat ka pamati? Nga di man siya Diyos. Tinuod nga inahan, hindi na ito initira na parihan na ito. Imuo na ito ang una-una sa Diyos pares itong nauna. Kaya pareho na ito nga, tungkol ka inahan, musapit yung ka sa inahan, aron maluoy ang anak, di man na mao. Tumaman siya sa langit. Yung sao man niya pagkadungog, kung layo kung kaina. Pero si Jesus, kung musangpit ka niya, naa siya sa tanang dapit. Nga nung naaman siya sa tanang dapit, kay Diyos man siya. Kailangan ko, namutulot ni natong tanan. So, wala ang kamatuoran. Kinanglanon kay nato ang tabang ni Jesus. Kay nindot kay siya may mutabang. Napagid siya gahom mutabang, niya mubatik po siya kung siya atong gibatik, kay nakasulay mo siya tanan sa atong gibatik, gawas sa sala. Nga naman, ang sala, hindi na pwede niya. Kaya Diyos siya mag-matindas pagbuhat o dautan. Pero, makapuntok siya sa sala. Mo nang lihatan niya mo. So, karon, hirong ta, katapusan. Ingon nga itong natanaw, una, ang realidad sa pagkapare ni Jesus o ang function, kagamitan sa pagkapare ni Jesus, tuloy-tulo, karon irog ka sa ikatulong nga innings, ikatulong nga uluan, na mao ang alinata sa application, ang insaktong response, reaction nato diha sa pagkalabang pare ni Jesus. The proper response to Jesus priesthood. O kung sa man ay ang insakto nga response karon o reaction diha sa pagkapare ni Jesus. Una, alang kanimo na wala pa nakabaton ining maong labaw pare. Ang buktong lamang nimo nga response mao ni ang buktong nimo nga response mao ang pag-ila sa pagkapare ni Jesus o pagpalag-iya kaniya. Ingon nga imong labaw pare. Kay ingon nga si Jesus, mao ang labang pare kasi katudlo niya ang Dios, no? Ingon nga siya labang pare nga gitudlo sa Dios ilalom sa bag-ong pakigsaan, mao ni siya lamang ang makahimo. Siya mahimo, diha nimo. Mawapay ang relasyon ni Kristo. Siya ang makahimo
kanimo sa paglimpyo. Kung sa may ang limpyohan nimo sa imong pagkasad-an, kay siya lamang ang makahimo sa pagluwas o pagpasiguli kanimo. Man kay pasiguli, unsa man nadaot nga relasyon nimo? Nadaot nimo nga relasyon ang imong relasyon sa Dios. O si Kristo lamang mao ang makapapalit kanimo ngadto sa Dios. Kaya unsa man ang Dios kung wa nabalik atong relasyon diha sa Dios, ang ato ang sitwasyon diha niya kita gikapungtan sa Dios. Ang Dios nalagot nato. Ngano nalagot mga Dios kay makasasala man ta? Unya ang bayad sa sala kamatayon, dali gikaluyan pa ta. Subusa ang mahimo ni Ginoong Hesus nganong diha ta gyud kaniya mudango kay siya maoy upasikulit kanimo, muluwas kanimo, balik nato sa Dios gikan sa iyang kapumot sa imong mga kasalanan. Kay wala na ilain pa nga labawng pare nga makahimo sa pagluwas o pagpasikulit kanimo ngadto sa Dios. Unang gisultihan ka. Atong basahon ang Hebrehanon 7:25. Hebrehanon 7:25 mao nimo tudlo nimo o kanatong tanan. Ingon dinhi, busa siya makahimo usab sa pagluwas. Mo ni kanindot hangtod sa kangturan ni adtong kinsa moduol sa Dios. Pinaagi kaniya ni Kristo. Sanglit siya sa ato nang gitantaw kanina. Buhi man siya kanunay aron sa paghimog pagpangamuyo alang kanila. Therefore, He is able to save forever. Yun nga, murag limitado. Forever yun. Those who draw near to God through Him, Jesus, since He always lives to make intercession for them. Niya, pasawal po nato ang 1 Timothy, sulat ni Apostol Pablo, kang Timoteo, 1 Timothy chapter 2, verse 5. Pasawal na to. Mao ni ang isulti. Kay adunay usara ka Dios o usab ka tigpataliwala, mediator, kana bang tigpatunga tali sa Dios o sa mga tao. Kinsa? Ang tao nga si Kristo Jesus. For there is one God and one mediator also between God and men, the man Christ Jesus. So, usab, pasahon po nato ang Juan 14, versikulo 6. Para makita yun na si Kristo ra yun kinanglanon nimo. Juan 14:6, si Jesus misulti ngadto kaniya, ako mao ang dalan, ang kamatuoran, ang kinabuhi, walay bisan usa nga makaadto sa amahan kundi pinaagi kanako. No, Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father but through me. Dili daghang dalan padulong sa amahan. Ayaw ko na hunaan nga, bisag kung sa akong religion, bisag kung sa akong tinuohan, lapos magyapon ko sa samahan, dili. Tanawa, exclusive guys si Jesus misulti. Siya ragyod. Kung di ka, diha mo agi niya, di ka kadto sa langit. So muna mo inunta nga ang Christianity, lahi gini siya. Di gini siya maminaw sa ubang mga Diyos. Ano man, kaya nga to ang isunod si Jesus. Kung sa may gisulti. Jesus said to him, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father but through me. So, wag gilaing agianan lain gyud. Siya ra gyud. I am the way. Sa mga sa Muslim, sa panang-uban, dili gina sila kay di man na nag-ilan Ginoong Hesus. So muna nga kung gusto ka nga maluwas, kung gusto ka nga mapabalik o mapasigulit ngadto sa Dios nga aron mawala ang iyang kapungot o aron dili na kaniya hukman pa sa silot sa kamatayon sa walay katapusan diha sa imong mga kasalanan nan
duol lang yun ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus ang labaw pare. Kay sigurado gid ka ana. Pero timan nga kung dili gani ka mutuo niini ug unya mo duol hinuon ka ngadto sa Dios nga dili pinaagi ni Jesus kay maoy imong sundon ang bisan unsa lay imong ganahan kami yung alang ako abala wait sa ko matinud-anon man akong kasing-kasing na dili o dili kayo ikaw maka-uplag sa imong tinuoray na kaluwasan gikan sa kamot nga umaabot na ipahamtang sa Dios sa mga makasasala kay tin-aw yung isultihan nga si Jesus ra gyud. So muna nga hinumdumi nga si Jesus lamang ang usa ka tinuod nga tawo nga karon atoa na sa langit apan usa-usab siya ka Dios. No mangita pa man gyud ka lain. Apa kana Dios pure tao pure. So maay sama ang Ginoong Jesus. Usa tungod kay siya usa man ka Dios nan anaa siya sa tanang dapit. O tungod kay naa man siya sa tanang dapit. Unsa may atong balutaw ana? Makadungog siya kanimo. So mao na nga sangpit ni ining maong labang pare alang sa imong kaluwasan gikan sa iyang kapungot ug alang sa walay katapusan kinabuhi na anaa diha. O paminawa ang gisulti sa Juan kapitulo 3:36. Juan kapitulo 3 versikulo 36. Mo nang gisulti. Siya nga mutuo o musalig diha sa anak makabaton o unsa mabatonan walay kinabuhi walay katapusan kinabuhi apan siya na dili mosugot sa anak dili makakita ni makatilaw kinabuhi inunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha. He who believes or entrusts in the Son has eternal life, but he who does not obey the Son will not see life, but the wrath of God abides on him. Unya, paminawa pa yun. Ang sulat na dyan, ni Juan, unang Juan 5:12 na nagingon. Siya na nakabaton o nakapanag-iya sa anak, may kinabuhi. Apan siya nga wala makapanag-iya sa anak sa Dios, ingon gyud sa pulong sa Ginoo, wala makabaton sa kinabuhi. He who has the Son has the life. He who does not have the Son of God does not have the life. Tingnan disod sabton yun. Yun ito masabtan. Busa, sa may awhag yun di mo sa pulong sa Ginoo karon. Panag-iyaha ang labang pare. Kinsa man siya mao si Ginoong Jesus. Kay diha kaniya anaa ang sa may naa niya nindot kayo ang kinabuhi. Ang walay katapusan kinabuhi. Humani ining kinabuhi karon sa kalibutan. Dili karon kay utruhon man pero human ani makabato na kag walay katapusan kinabuhi. Ug kanang kinabuhi na atang Jesus. So muna ang una alang nimo nga wala pa diha kang Kristo wa pay relasyon diha kang Kristo. Mao kinay buhatan. Apan kung ikaw mudumili gyud sa pagpanag-iya ni Jesus. Ingon nga mahimo nimo nga labang pare. Didyo ka magtuo. Nan, dili na gyud ka makapasumangil pa. Diha sa imong pagsalikway kaniya. O tungod niya na ikaw mabutang na hinuon sa pagkadelikado. Na ikaw malaglag unya dito sa linaw nga kalayo, sa walay katapusan, na ay gitawag ang ikaduhang kamatayon. O maugayon yun ang pag-awhag alang kanino. Na wala pa nagbaton o makaluwas na relasyon diha kang Kristo o wala pa nakapanag-iya sa labaw. Hinaot, di mo nang
pamalandungan kung mapagig kay relasyon diya ka Ginoong Hesus. Usa siya ka kinahanglanon kaayo sa imong kinabuhi. Ikaduha, alang usab kanimo na kinsa midangat na o nakabaton na o kahibalo ang Ginoong Hesus. O nakapanakiya na kaniya. Ingon nga imong labawng pare. Ang pangutana mo ni. Unsa may insakto nimo nga response, reaksyon diha sa iyang pagkalabawng pare. Unsa may insakto nimo nga response o reaksyon diha sa iyang pagkalabawng pare sa imong kahimtangan. Atong basahon ang Hebrehanon kapitulo 4 ng ating ibasa kanina. Hebrehanon kapitulo 4, 14 hangtod sa 15 mao nang isulti. Busa sanglit aduna man kitay dakong labawng pare nga kinsa milatas asa ngadto sa kalangitan, si Jesus ang anak sa Dios. Kinahanglan nga pangmusgan ka pag-upot, pag-ayo ang atong tinuuhan. Responsibilidad na nato nga dita magluya-luya. Nga naman, nanamatay akong labawng pare. Mo na nga kita nga Christian, gunit yung ayo sa kusog na ihatag sa Diyos nini nato. Kay mapunay depekto sa mga Christian nagisulatan sa maong writer sa Hebrehanon. Nga naman nangaluya, murag walay dakong labawng pare. So managingong din siya din kinahanglan dili na mangita pagpower sa Ginoo nga natin kusog ato ng duty. Kinahanglan nga pangmusgan ta pagkupot pag-ayo ang atong tinuuhan. Kay wala kita nagbaton og labawng pare nga dili mo simpatiya uban sa atong mga kaluyahon. Ayaw padaog sa imong kaluyahon. Nga naman nagbaton ta og unsa man, labawng pare nga mupati sa atong gibati. Karon na diha. Apan usa siya nga kinsa i-explain pa gani ginapintal, ginasulayan diha sa tanan nga mga butang. Kung unsa may atong mga gisinati nga mga circumcision kaadji si Ginoo sa sana. Ingon diha sa tanan nga mga butang sama ka nato. Pero ang bintaha ni Ginoong Hesus, hinuon, wala siya makasala. So, busa, muna ang awhag, verse 16. Busa, manukol kita, uban sa pagsalig, aman, ngadto sa trono sa grasya, na aron kita, kung saan makadawat, o kaluoy, o makakaplag, o tabang sa panahon sa pagpanginanglan. Nabiras ito kayo sitwasyon ron. Amat ang maduol karon. Sa tuwang labawng. Kung labawng pare na mausip, New American Standard Bible, therefore, since we have a great high priest, it's amazing Jesus, who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold. Hindi na pwede nga ang Christian, yung pupunit kayo, klaro kayo na, let us hold fast our confession. Then, verse 15, for we do not have, no, naabitay ka na ba pangbato ba? Anong di, makagunit kita, anong di kita maluya kayo? Tama, ano? For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weakness. Wala ito nag-deny nga, ang Kristiyan doon ang weakness, naag yun. Pero, diha sa iyang weakness, na ay mo simpatiya. Dilipod nga, a weakness yung to, murag way mo simpatiya mo na natagatan sa daghang mga Christian aning, nag-profess nga Christian aning gisulatan sa writer sa inyo. Namalik sila. Munang gidasig sila nga, ayaw mo kinana. Ayaw mo luya-luya. Nga naman. Oh? For we do not have a high priest who cannot sympathize with our weakness. Idalag yun ang kamatuuran uban sa lamdag sa Banal Espiritu. Gidasig ng mga Kristiyan na nangaluya na, kabalik ko na, kaundang mo na, paghilo mo diha, muraman mo o balay labang pare. Kinsa man yung labang pare, Diyos tao na, musimpatiya na.
So, mo nang inulit siya, kunita na ito pag-ayo. But one who has been tempted in all things as we are, yet without sin. Dayon, iyang dasig sa ito. Therefore, atay buhaton, let us draw near with confidence to the throne of grace so that we may receive. Di ka na, madawat na itong mercy. Kung kita mo doon. Klaro na ito, mga kaigsunan. So that we may receive mercy and find grace to help, klaro din, in time of need. Karon, nakita sa karon sa in time of need. Mata mo doon sa trono sa grasya. Nga naman, tuwa ang atong labang pare karon na napadayon sa pagministeryo alam kanako. So mo na nga kon ato lang yung pamalandungan, no? Ang pagkinabuhi nato ingon nga mga Kristohanon o ang pagkupot diha sa mga butang na atong gituuhan dinidili kayo sa iyo. Ano makaingon mata nga dito sa iyo? Ano man? Kay niini kita. Ingon yun na, di ginagililong, di secret will sa Ginoo sa bayan niyang pulong. Kita niining atong sitwasyon, ingon nga mga Kristohanon, no? Kinabuhi nga Kristohanon, niini, ingon yun yung mga pulong nga kita pagkasulayon yun pag-ayo. O musinatik tagdaghang mga pagtintag, gani, adunay mga panahon nga makaagitag labihan kagsud ng mga sitwasyon o sirkumstansya. Mao nga nag-ingon po sa pulong ni Job. So daghan kayo ni Joseph, kaagi gyud. Kita pa'y dili tagingnan ta sa Philippians 1:29. Nga dili lamang mo kitagaag pribilehiyo sa pagtuo kundi sa pag-antos. Mao na ako mamalantong nang kita pag-ayo unsa ning pagkinabuhi nga Kristohanon. Gunit yung tagayo, perteng tagahan na di gini siya sayon. Kay paagion kita sa Ginoo mga tribulation ay patakasunod sa ending nga riyan. Di ba, bago pa lang taana. Nagtuon sa Bilabay Domingo. Why Christian na makanto sa ending nga riyan, di mo agit tribulation. Sa Acts 14:22. So muna, ang realidad na ito ng mga Christian. Apan, nakalindot, taliwala ni ining tanan. Pangmusganta, mo nag-ingon diya. Ang atong pagmusganta sa pagpupot, ang atong tinuuhan. Dahil sunod lang kita sa mando, o mudukol ta nganha sa labang pare. Aron, mo nag-ingon diya, makadawat kita og kaluoy. Di ba din maluoy ni gamanan man ni? Dahil sunod og grasya sa panahon sa pagpanginahanglan. Maunang atong paglaom karon. Ang atong labang pare. Kay pamation man din siya sa Dios. Ngano man kay nagtan-aw sa Dios niya perfect man siya. Siya may maoy sa lipod nato. Patag-ataw na itag sala. Pero naaman siya. Tigpataliwala man siya nato. Mana nga, kung usampit ta, nato sa Dios pinaagit kang Ginoong Hesus. Ngano man kay kung pinaagit ng Ginoong Hesus, ang Dios maminaw nato. Pero kung dili pinaagit ni Hesus, taka agad direct dito, kilatan din niya, ano man. Di ba, wakay mo, sa lipod ni mo. Muna, pagka-importante ni Kristo, sa panahon na buduong ka sa amahan, naanin si Kristo, kanyang itagkalapasan, si Kristo, maoy mo, patunga. May nga na gino, ako na pamatiyong naman, natakbaw ko sa akong kapumutihan ni mo, dito sa cross sa Calvary. So muna, muduol ta, nga sa labaw nato nga, labang pare, natuwa karon. Nagpadayon siyang trabaho sa pagpamumulo alam na. Tungod kay, ining maong labang pare, natong islutan, ikang ganimutan ang tugar. Dili ni siya mo palaw ka nato. Dili ni siya mo disappoint nato. Siya andam kanunay nga mapasaylo ka sa atong mga kalapasan o mga kapakyasan. Kung andam mo siya, mutabang ka nato sa pagbuntog sa sala o sa mga tentasyon. O lapaw sa tanan, tabangan kita niya ng Christian ba? Bisan pa man atong kainitang karon. Bisan pa aning ikagugtan, delikado kayo nga virus.
Kita maingon nga wa kakita ato ang labang pari ani kita ay siya. Ano man Dios tao man siya. So man kinahanglan ta mo duol kanunay niya. Dili na to baliwalaon imong mensahe sa pagkalabang pari ni Ginoong Hesus. Ngano man kay kung di patungod niya kita kalahutay. Munang pasalamat kita sa mga pulong. Itultulan ta niya. Aron kita magpadayon sa pagsalig ni Ginoong Hesus. O magapo. Salamat kayo, lagi ito ng kamahan na humanamo ang pagtuon sa pagkalabang parit ni Ginoong Hesus. Salamat kayo, manakasya. Wala pag-ibning maong labang parit, pag-ibning na yung pagkaroon. Salamat sa iyang sakripisyo dito sa krus sa Kalbaryo. Mapinaagid ni Adto, kung kami musalig diya kaniya, mabayaran yun ang bayad sa salat namin na maong kamatay. Ug salamat kay dili lang may tagaan niya og kaluwasan, tagaan og kasiguruhan kung dili padayon pud siya nangaliw po alang kanamo aron kami makalabutay sa among pagtuo. Salamat sa mga saad o Diyos na dili lang niya pakamatyan, dili lang niya tubuson gikan sa among pagkamagsasala kung dili iya pud may kanunay nga iampo diha kani makalahutay. Ugit lang na kami kanunay, iampo mo dilit kanunay siya mo tabang kanamo sa among mga kalistanan, sa among mga kaluyahon, aning among kinabuhi karon. Salamat ka na siya karon diya sa trono sa grasya. Apan mao lamang nga tabangi mi nga mudamok yun kaniya kung sa may among masugatan na daghang mga kalistanan karon. Kaya dili miingon og walay paglaom naa kanunay o Dios. Kaya bugay ang among Ginoong Hesus na naakaroon niya sa trono sa Diyos. Muna nga salamat kayo sa lahutay, di ka nalabutan katong karon, ang mong pag-ampok, magiging pulong, buyog sa mga kasing-kasing, nilabi na yung sitwasyon karon, na dili may magpakawalay paglaom, doon namin labang palit karon, na naani sa trono sa grasya. Tabangi mi nga musalig lang niya kanunay. Premi padayon ang among mga kinabuhi, ang pingan mi aning maong sitwasyon sa kalibutan karon. Kapan malaumon mi na maminaw kanamo tungod kang Kristo. Nasayod mi na kini o Dios na agad kay solusyon. Muna na manipayon mi pasalamat kay duna mi Dios sa kagamhanan paluloy-on o mabinatiyon. Salamat kayo, ibalik na mong dumong himaya, di lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.